Okay, padulong mi karon dito sa farm ni Pastor Rodolfo Panjan. So mabaklay mi karon dito, makita na to karon ang mga tanom dito ug sa ato ang umahon nga mga dapit, gulay, prutas ug uban pa. Tanan na to igsoon. So karon hinay mi ha. Hinay. Watch out your steps. Watch out. Kay lapukans. Okay, manggahan ang ila alam mo sa manggahan ang dalan. So kini nga manggan indot kini siya sprayhan o product. Paginay. Okay. Kupinay. I told you. Nah. So okay. Makita ang dagway. Kita lagi ron na ilong mambukad na ron ba? Kung ba sa likod ang backup po. Sakit ulit ito. Ay tower dari tower. Ito na ang gukutri Kato na lagi. Kato paglubong sa bata. Okay. Dagan Robin. Dagan. Yan ang gusto na may tuhod. Okay. Masusubukan ang tibay ng mga tuhod. Okay. Hangak na diri pa lang. Saw na lang ni roon. Okay. Sakit ang pangga. Oh. Pwede man kayo masakay ka to. Ha? Kung naidagwis mo sakay ka. Ero. Lagi ba? Ano man mag-anakan pa? Ay, ato lang dakpon. Dakop ito na yung dakop isawa. Siguro ganun may susunod. Pindi sa mais. Kani on tag. Go na ispehan. Di naman na-esprihanan. Wala na. Bunga na. Bunga na. Nagkamalisod. Kaya prutas na kaya. Nagkamalisod na ganita pagkaon yung ka. Oh, Marang. ang lungat kag mais oh. Marang. Mga itas tagayan eh. Rambutan durian. Ah, gawi lagi. So ito na kayo ni bawang nakato dito. Kaya rambutan dito kay wala may durian. Ito lagi bunga. Lagi bunga. Pero okay na kaya to. Oh, mga marang ilog na dito. Kung talag sungkor ya. Sugat ba? Kung sa kayo musugat ron. Ang ilong. Gabdaban? Gabdaban lagi. Buloy. Isa may nagdamdam. Okay lang daw. Ano yang saging? Okay lang pa daw. Ha? Buloy lagi. Sundog mo po tayo. Okay. Mga kabukiran, mga kasagingan, kalubihan, dito dapit kalubihan. Hindi sa mga dagan. Ila ba na? Dagan naman naman hinugot dagan. Ko kaya isa kasi dito na to. Dito na lang ka sa ubos. Ikaw mukha kabiyabas ron. Umugat pag ayaw na yung timplo dito. Samot kang di ka kaya. Hoy, Ito na lang sa ubos. Umugat ang biyabas kinanay mga liso. Di mo ko magliso. Panit lang. Panit? Kaya like JD. Puro. Okay. Wa kahiring. Kung kay JD kigladit kung kasabot niya kanang hapon ang bayaw. Bukan puro tong laki no ito may pili. Ang ingan daw sa Ano yan Okay. So good ng krimen sa mga lapok. Oops. Okay. So no storytelling na miha kay maligyas na kami. Okay. Entrada padulong sa Panjan Farm. Oh, grabe. Okay. Lapok. Okay, nindot kayo dito tanawon sa ubos ang view. Kaingin. Kalibunan.
Mabilis ang motor. Sige. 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 Luba ang motor. Ito lang. Bakit yan? Lapok pa. Ang pang-trail na motor. Kaya sirap ko na. Pang-trail na motor. Sige, gusto. Marang. Pagkamay ko ba? Minog. Nasa? Marang. Nainturo ako anak na. Uy. Sila na nidready pa. Ito yan? Ito, dagko ng marang. Santol. Pagkara na mo kung bikuan. Hinay lang ga. Okay, dangog man. Okay, wala rabay sandal imong tiil. Di pareha sa kabo nga nay sandal. Okay. Na. Oo. Rambutan. Daga naginog sa taas oh. Hijab. Oh, sige. Banti. Huwag ka nagdag sungkod. Bakos mo ko din. Kira kayo na. Kira kayo na. Daltans na akong sapatos mi. Okay. Whatever you do, whatever you make, do it for the glory of the King. Okay. Lapukan. Okay. Bakpasin, manggahin. Okay. Indot ni siya sprayhan ng mangga. So karon hinay mi ha. Hinay. Watch out your steps. Watch out. Kay lapukans. Okay, manggahan ang ilaalo mo sa manggahan ang dalan. So kini nga mangga indot kini siya sprayhan o product. Paginay. Okay. Hinay. I told you. Okay guys, pasayloain taon. Pasayloain taon ni guys. Berarti katawa ni Rapid guys. Dami oh. Gabantin na lang. Bitbitan lang sa nila. So saan mag yun eh. So pasensya naging kayo mo guys ha. Sa magidanglog maging kayo ni guys. Kamu na mabaktas ani guys. Sige. Sige, bante. Mas pasapa dito may. So pasensya yun naging guys. Sige. Hinay lang. Sige. So ano man yun ni guys. Ano man yun ni. Una yung mukhang kuwan ron. Nagpasan na digyas ba eh? Ay, sagkagar agad. Ipagay na yung kili dagi. Wala kay cellphone sa bulsa. Kay kung ganito ang cellphone. Bulsa kailangan gibutang. Sige, bante mi. Dili na gibutang. Kaya giando. Sa kilid sa may sagbot. Guhin sa sagbot. Kanay Mateo. Na. Oh. Mura na siya karon og si Moises. Nasa sungkod. Takot. Hindi siya kapit ko. So pasensya igid ninyo. Suko kami ba? Dito kong gagawin. Oh, suko lagi di mo mi. Uy, sus, nindot kay diri mga mangga. Uy, tubig dito ba? Mga mangga. Kung kayo mga puno sa mangga. Nabasi tubig kung tingnan nila. Tapi tubig ko ano mo din mo mainom pero layo kayo. Okay.
Hadlo ko magtiniil kaya masig matunok ko. Sige. Dito pwede kong chinilas, Dad. Sige na lang. Ano lang yun. I-enjoy na lang yun ang pagka-slide ni. Mo naman yun na. Tapos, sa guro ba? Sige, dito na. Ayaw na pag kunong tapo-tapo. Pero yung hugawag yun. Mga slide yan, dyan o. Bitbitan na lang sa gyud. Dali pa kayo no, Papet? Tusubos na doon naman. No, mo na ilang gilampasan no. Mo na gilampasan no. Kanak na makita. Dili pa. Okay. So na balay dito may dako miyo. Sa layo. Tarig so no. Dito dapat ito taro. So saan man gyud nga danglog man gyud kayo. So adventure na mo ni padulong sa Panjan Farm. So Ang pagdagdabiya, yung slide ng kita. salamat gyapon kay igo ra na slide. Ako kita. Maganda mo kanang video ba? Ramadan magkita. Layo lang tay. Hindi nga. Tubig. Ay, ito na gusto. Sige ka na? Sige lang. So dako kayo ang kaumahan ri guys. Manggahan. Puro natigulang naman ang mangga. Pero kung mainloan siguro ni no. Sige, Dad. Sige kong video-video. Mahulog ka. Okay. Pagkabaw. Mission. Oh. Okay. Ito pag ano yung din ulan. Dito eh. Parang bagay natin ni ma'am. Bakto kani ka sa nang odre. Teka to nga may kuha nila kaning banan eh. Pasurumpay. Lapok nila to. Ito pong paghagbas na mo. Init ka to. Gari ko, dinit ko naman eh. Pwede na ni Dream eh. Sulod mo sa nilas me. Slide lagi siya. Ipahid-pahid gani. Tanong dito si Uncle og Kamote. Kamote. Sa Tiguhanon ginatawag na siya og kaselo. Hindi pa rin. Ay, sa wakas. Naabot ra gyud ni. Oy. Sa wakas. Yari may dapit. Uy, ito ba ho? Hindi naman na atin sa kuwan. Okay. Ay, kuwan na rin. Box. Nari ka dira. Ito na akong slider dito. Ningaligid mi dito. Okay. Abot na mi. Sumakita ni mga lubi. Abot kamay ng lubi. Okay, dako kayo ang kakao. Kining kuan. Singalan na ni gini mangustin. Oh, tora si Pastor. Maayong buntag, Pastor. Maayong buntag. Oh, rambutan, tora. Rambutan. Napadala mig tubig. Tapos durian. Bigang kaing durian, tora oh, durian oh. Ugas niya. Ayun na, dito na kumukat ah. Durian oh, durian. Na, dagang kay bungan durian. Tora oh. Oh, na. Kay bungan durian, isa pa lang ni kapunuan. So, napa dito sa ubos to dagang kay bungan. Ya puso. Okay, nara mga rambutan. Panjan Farm. So naami diri karon ilalom sa mga kakakawan ug naay kanang mga durian daghan kay bunga. Oh, durian mo diha. Aro. Dami na oy. Okay. Na daghan kay bunga ang durian. Amen. Si kakao.
kakao. So matiman lang ni siya jutay, mahawanan. Wala nga lobi. Wala. So makita mo tinaghanag ko. Daghang kaayong bunga ang durian. Gamay nga durian. Grabe ang bunga. Aha. So mao na siya ang kakao puston. So gwapa kayo, sigurado gid na oh. See that. Timan ray ko lang ani putos, wala na putos. So mga lilo. Asa. Okay. Butong ara oh. Sabi taw tong marang ano? Tas kayo ay. Oh. Harvest sila lubi diri. Taas pagos kuan, taas pagos sa santol. Oh, lubi. Ini siyang durian ginatawag og aroncillo. Ana ko maayo. Daghan kayo sila. Pero to sa pikas grabe kanindot. Okay. So durian mo diha. Okay, picking mangosteen dinhi sa Pandian Farm sa Titugok, Suwawan. So kinaka ni. Oh. Mangosteen. Jackfruit. Hapit na mahinog. Ngaras punuan guys. Grabe nindota. Mangosteen niya? Mao pa niya mamunga. Oh. Tako kay ba? Bigma Picking rambutan kini mangosteen. So muna guys, mangosteen diri guys sa Pandian Farm dinhi sa Suwawan. Okay, kaunta. Ganahan mo order lang mo diri ha. Diri sa Pendel Park. Tao guys. Tara. Ano na siya? Tanawa. Wow, hallelujah. O na, mo na siya pinakanindot lamig kayo grabe. Tara balik sa ulan mo pastor. Wow. Kalami. Tama na kay maibog. Kani nga na, slide ta kayo. Habog mo kayo. Ilo kani kayo. Daghan man na kayo. Mauli nami, nakadala na si Prophet og Tiyan. tunga sa sako. Okay. Uli nami, balik na po mi karon sa katong naligyasan nam. Okay, bye-bye. Salamat sa inyo ang pag-join sa among video. Salamat sa pagtanaw. So, consider reason, i-subscribe na din ha. Kay dagan tawag isgo tami tungod sa pulong. Tanaw po diha. Bahalag mga ligid basta kakaon mi yung putas. Sige, bye-bye. Palamanan. God bless.